Pipila ka mga pasahero na ang nangabot sa Davao International Airport aron muli sa ilang nagkariang probinsya alang sa pag-obserba sa kalagkalag ug long weekend. Ano yung report ni Kent Abrigana? Gikan sa Turil, Davao City. Sa iyong nangabot sa Davao International Airport kauban ang tulupaniya kakabanay si Gemma. Padulong sila sa Batangas aron dito na isaulog ang kalagkalag. Uwi din kami para din makahabol doon sa aking pamangkin na nasa memorial din para din sa Undas. Gani si Kim og ang iyang asawa o anak. Sa iyo nga miabot sa airport unom ka oras unang ilang flight pa Singapore aron dili mabalda sa pagdagsa sa tawo. Dito na matud pa nila hinumdumon ang ilang mga minatay. Balo na may parang congested na kasi traffic. Karon nga galing lang dito sa buhangin, congested na. Oo, so nagsayo na lang mi para relax na lang kamay habang nagahulat sa flight ko. Sumala sa Davao International Airport, ana sa 10,500 ang ilang daily average passengers. Gani, posible pa kining moabot og kapin 16,000 karong undas. Over the weekend, the past weekend, medyo naatay na-experience nga more or less mga around 10% increase. Increase ato mga pasahero. Gani gibutyak sa Davao International Airport nga andam na sila sa posibleng pagdagsa sa mga tawo karong kalagkalag. Nakaplasta na sab ang ilang security measures. Nakip dinhi ang pagbantay sa mga taxi driver nga nagapakontrata og mga pasahero. Sa on the part ni Kaap, amo ang mga security personnel, daghan ang mga na-cancel ang mga leave, no? And then we have augmented by way of rendition of extra services. Dura na sa koordinasyon ang Kaap sa uban pang safety and security agencies alang sa dugang seguridad sa airport. Paymangno ni ini sa mga pasahero. We are highly encouraging all passengers to come earlier than usual. No? When we say earlier than usual, if they can come 3 hours earlier, 2 hours earlier. So kato. Just to avoid kining unnecessary nga mga congestions. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.